Mayong buntag mga bay, adlawng Domingo. Gikan mi nag-walking sa akong misis diri sa may baluarte sa Baclayon, among nakita kining mga dagkong kawa ug mga dagkong kaldero. So among gisusi ug among gitan-aw ug unsa kini. Sa among pagsusi, mga pagkaon man di ay kini. Naay adubong baboy, naay bulalo, naay balbacoa, adunay nilarang, kijampaw ug uban pa. Siyempre, gutom ba kayo ning mag-walking ta sayo sa buntag? Ni-order dayon mi sa akong paborito nga sudan, ang balbacoa. Tana, hab-hab na! Tanawa ra gud sa porma pa lang makaingon ako nga lami gyud ni kaayo. Before na to kanon, dili na to kalimtan og butang og sili. Ang sabaw be, atong tilawan. Be, isa pa. Sa sabaw pa lang, 9 out of 10 na daan. Isunod ayon nato ang lata kayo nga panit. Then sagulan nato og rice, be. Sus, kalami. Sundan pa yun na to. Yum! 9 out of 10 gihapon, oy. Aray na puta ni Mrs. Be, unsay iyang ikasulti ani. Loves, unsa man na? Hop, sabaw man una gitirahan. Hop, gisagol sa rice. Hop. Learns. Hop, di man katingog. Ang lamian nga sudan, din sabayan sa nindot kaayo nga ambiance sa likod. Perfect na kaayo. Kini nga lamian nga kananan, kani nahimutang diri kilid sa tennis court sa Baclayon at bang sa simbahan. Kini gitawag og sinabaw. Abli sila Lunes hangtod Domingo, sugod sa alas 6 sa buntag hangtod sa alas 3 sa hapon. Lamian ug barato ang ilang mga pagkaon. Wa na. Ato gyud ning tilokon kay sayang kaayo. Unsa pay gihulat ninyo mga bay? Bisitahan na ang Sinabaw.